The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alauna 16 sa tong oras mga igala, usa ka mainito nga po. Kung gusto mo matulog ay aning orasa, ayaw mo paminaw sa MOR. Kay buak ang tingog. Pero sa tanan mga wailingaw karon diha, itong mga kusog ng mga sound system, i-greet ta mo niya ha, mag-shoutout unyang taod-taod lang ha. Kung naatay oras ha. Ang naay mga problema, mga ligot-got sa kinabuhi, nga gusto lang nilang mangutana kang Tita B and the place to be. Guwapa ko, really guwapa ko, be? O, text sa daan, ha? 0995-335-2093. Again, text sa daan before manawag 0995-335-2093. Kung sa mong pagbalik ha, kumbati na ha, text daan before manawag. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Simulan na po natin ang ating alamat mga igala 0995-335-2093. Mag-text muna bago manawag sa iyong mga problema. Katong gusto mag-shoutout, kung asa man mo naminaw nga kusog ang MOR, i-shoutout na pero karon lang taon-taon ako mabasa. Kung napatay oras mga igala, ha? Makabuak sa dalunggan, makagisi sa babay mong tingog Tita B. Shout out sa mga taga FVN section sa Carmen. Salamat ha. Ilodia kan Tots Ben, Kikit Lingling o Mama Belen. Salamat. Sige. Unya na taon ang ubang mga shout out na to ha. Sa mga naka-text na, sige, tawag na 0995-335-2093. Tita B, na ako'y problema sa akong ugangan. Iya man kong pakiulawan, Tita B. Ako pangutan, Tita B, angay na ba na ako tubagon akong ugangan? Ang pangutan na po na ako sa imo lang ka, kaya ba nimo? Ang problema kung imong ugangan mo'y nagbuhi ninyo diha. Sige daw, tawag daw, B. Kaya itong himay-himayon na. Maing hapon, unsa na ako'y helper ba? Sige raog katulog. Kung magbiyahe mi unya dili man pwede dili ko mailisa unsaon panak. Sa dili man pud pwede nako mailisan unsa man ano di man pwede mailisan. Sige daw. Good afternoon tita, akong uyab karon half Muslim siya, babae, patay. Gusto na siya mag-live-in ni pero mahadlok man ko ay basin dili pwede sa ila na dapat yung ka mahadlok lang ga. Mahadlok. Kaya narabagin na sila yung mga kuan. Labi na kung ilang pamilya nagkuan gyud o ganang unsay sakto, ilang kultura.
Namanggon ang uyab, mag 7 years na may pero igsuon siya sa asawa sa akong kuya. Igsuon siya sa asawa sa akong kuya. Okay ra. Sige, tawag. Mga naka-text na, tawag na 0995 335 2093. Sa mga naka-text lang, ha? Ang mga shoutout unya ran ni kung napakoy panahon, nakoy oras. Ha? I-try na ako ni mo kabalaga. Hello! Hello, may hapon dito. Pag mo yung kag-half Muslim, unsa man iyang mama o iyang papa mo'y Muslim? Yung papa, Muslim yung papa tita. Pure. So, pure tita. Pero okay. nasa gawa sa van. Iyang mama mo'y Kristiyano. Oh, Kristiyano yung mama. Pero Tapos- yung mama gwapa, nasa gawas tanan. Tapos siya, unsa man yung gina-practice karon, Islam o Kristiyano? Kristiyano tita, kwan, dili siya, kwan siya, kanang Muslim siya, pero dili gitingon nga, kanang kwan siya, kanang gusto siya Muslim. So gasimba siya o Kristiyano? Ano lugar? Sa kuan sa Katoliko? gasimba ka pun siya. Sa tiyo na lang, dili gyud ko 100% sure sa kuan kay naman ko ko'y kailag yun nga ang iya pong naasawa half Muslim po, pero okay raman sila, okay raman ba ng papa, depende raman gud na. Kasi kung imong girlfriend kay kuan gyud kay ilahang culture about gitry diyan lang. Igna lang ni imong girlfriend nga kung say reaction anang iyang papa kung unsabay sa ilang kultura, kultura mo na nila gud. Kaya na magiuban kung stricto gyud sila nag-implementar ana, di magina pwede. Dapat Muslim, labi na kung Muslim ang babae, dapat Muslim po lang lagi. Pero kung half makana siya, Oh, half Muslim tita. depende mo na siya mga relatives. Kasagara ba, yung kisa yung mga kaubang mga relatives, Ano sa tita? na ba siya yung mga relatives ng mga Muslim po? Oh, na tita, kanang Pero- every time nga mag-video call me, mag-kwan sila, mag-Muslim sila, kanang So ka-practice yun dahil siya? Oh, kanang kuha kanang mga babae niya. Tao sa may Kanang isulti mga niya, di, pagmamagkon. siya mismo, sa maingon niya, niingon ba siya sa imo nga, ay kabalaka, di, wa ba ni sila kurat, di man ni sila anak ba? Wala ba? Wala po siya nag-ingon sa ako, tita. Ang Wala. ingon nga, okay na daw sa yaha daw. Lagi sa iya, iyang- lagi, okay pero sa ilahang kultura ba? Sa ilahang kuan? Wala po siya nagkuhan sa ako, anak, tita. Pangutan Nag-istorya na sa sa ako daan. about, ana. Pangutan na daan kung sa inyo bang kultura o sa inyong mga practice ba? Kay well naman po ubang yun nga, wala, gikay, waway po. Sa so kabalo ang mga ginikanan nga uyab mo. Oh, kabalo ang ginagawa tita. Kuya, So, pero na-meet wala ni mo? kabalo nga. Wala pa sa tita. Sa kuhan lang, video call lang. Pero wala, pa sa pero tita. unsay wa nila naibawaan? Nga kuhan ko, kanang half Muslim pa, kanang kuhan ko ba, kanang Muslim po ko ba, ana. Ha? Ay, ikaw, Kanang Muslim po ka. Dili, kanang wala sila kabalo nga Muslim ko. Ang ilang kuhan ba, kanang wala ko na sa pangahakan ko, kanang Muslim, ana. Ay, naglibong na inong ko. Ang imong girlfriend half Muslim. Oh, Ikaw, Muslim ka. dili, Christian. O mo galito, ano niyo sila kabalo nga half Muslim ko? Wala sila kabalo nga kuhan ko Kristiyano ba, ka na, kanang- pure? Oh, Kristiyano ko. Unsa nga, di ang pure. gisulti sa imong girlfriend nga Muslim po ka? Wala, ang giingon lang niya kay nang mali akong kuya, kuhan ko tita ka nang na ako sa gobyerno gyapon ba. Mo galing. Na. So, I'm sure nangutan na ginaon sa na Muslim ba na kay kung stricto pa na sila, may na siya automatic na naunsa man na Muslim ka na. Wala Wala. siguro, I'm sure. Wala man po sila O nakapangutana di, about is your daan. Is your daan. Gano man, ikaw ba, feeling ni mo, muna ni mong pangminyo ay, muna ba na imong direksyon? Oh, tita kay imbes sa ganito edad kada ko na ba ako 27 na ba Oh, yata. isiguro sa Kaya, daan, brother, kay kanagid sila, stricto na. Pangutan daan, igna siya daan, kay basik siya ray gusto, pero ila din pamilya, grabe kay ang pagsunod sa kultura nila, ilang tradisyon. Pangutan na daan, isure na lang yun para sa inyong si daan nga sa inyo bang pamilya ga
kuan bagi ka mo stricto bagid mo nga gasunod ani nga tradisyon o kultura ana nga dapat ikaw sa Muslim siguro na lang yun kaysa maburos ka og kuan kay nasa uli ang pagsisisi kabalo na well di na ta magpakarong ingnon pa mga igala dagang kay mga istorya ngayong ani nga ang ending luoy gyud ang lalaki 1 year and 2 months sa Benedict ana. naiuban makulatahan ang worst lutaw ang patayng lawas siguro daan na sa daan unsa man gyud sa inyo sa kamo ba inyo ang imo bang mga lahi ninyo karon kamo inyong mga relatives ba nagsunod pa ba gyud mo sa strikto nga tradisyon nga kailangan ikaw Muslim sa Muslim gyud ka makuan ana ba siguro agaw na kay base unyag siya lamin ang paminaw kay in love siya sa imo lagi pero ang problema kabalo na mental I mean di na ta magparong ingnon pa kabalo ba kita sa ilahang kuan sa ilang mga kultura nila silang tradisyon isiguro sa dawdaan kung medyo kung love nimo ang imong kinabuhi lang ga. Kay kasi unya makulatahanon niya kadiha. Sige. Salamat Sige, ina siya nga. Ipakuan siya nga unsa man gyud. Sa inyo ba stricto ba gyud ang inyong kay sa in fairness po nagyud koy kaila amigo gyud kay nako. Nga ang naminyuan half gyud pure iyang papang Muslim tapos ko but they're okay man ang okay ra po nilang pamilya di man po daw kay sila stricto so naminyo sila sa usak sa civil o okay man sila wa may problema salamat gyud sa. okay Sige ba I think burag mas better galing actually mga igala kung ang lalaki mo'y Muslim o kuan medyo mas kuan pa na kaysa baliktad ang babae mo'y Muslim tapos Kristiyanong laki. Labi na kung pure na labi na yung mga duri, mga ana, hindi na basta-basta iparis-paris bendaan na sila o what kaya na usay may tabuan na nanay giparis daan syempre normal na ibang mga tao syempre dili tanan giparis wa ganahi ang resulta basi naglayas tapos niminyo og Kristiyano ana kamo nang uban naglagot na kay dako na di gasto nga may ana bitaw nga storya na dagan man tay madunggan mga ana so ako sa imo lang ga sa imo isiguro daw didto kung unsa ba gasunod pa ba gihapon sila sa tradisyon tama na po koy kaila ang lalaki nagsulod og Islam napod mi kaila na diri si Robin Padilla di ba nag-Islam po sorry kayo di kay ko 100 sige lang po mag-invite ko ako nga lang amigo na ko nga mga Muslim po mga tanata about ana unsa ginakakuan ba akong problema kay 30 na ko pero sige pa ko MB kay 30 minyo na ko hello kasi pa sa niyo 30 na ko pero sige pa ko MB. Maglusi ay all by myself wala may problema na brother may na lang na kaysa magmutando ka sa laing tao nga naman sa feeling mo mas mag-enjoy ka nga mag all by myself kaysa mudampa kasi mong asawa di mong good kay sa una ulitaw pa ko tuniwang-niwang pa ko marag dulo nung bitog bahay tabern yung karon nga nidako na ko rin minyo na pug ko dili magil malikayan nga makakita man gyapon ko mga gwapa di na yung kumutandog wanang so magkuha na lang ayaw hawak kamay na lang dayon hawak kamay wala ba okay naman it's normal wala may problema may na lang na kaysa, di ba, mga bit ka kaysa mangita kaglain. Kung muna yung makahatang ni Mugo, then okay ra po. May safety bigyan pamilya. Anay lang bitaw. Mumagay po na kung na-realize ka ng, kung ikaw lalaki, mga bit ka, o say kay garbor mo kung sa'yo ni Mugo, na feeling ni mo, gwapo kay ka, kay napay chicks ni Patol ni mo, mumagay na yung number 1, di gwapo kay ko ba, kay na chicks, so ana mga bit ka. Tapos say ka na mo mga bit ni mo, pag wala pa diha, di lami kay mo naon nga, makadampa kag laing babae, ana ba imong feeling. Pero sa diyang pagbuto na gyud paghuman, ayun na rin ka makabati og murag ka ng guilty. Di ba? Guilty ko. Guilty. Makonsensya na rin kasi mong asawa, ana, paghuman. Wala
pasabot. Timan normal yun na ang tao, wala maginaingon nga kung once maminyo ka di ka, muna kong perminti message sa mga babae ha, o sa mga asawa. Ang mga lalaki, dili man ingon kung makauyab ka, maminyo ka, automatic din na nakabulong ma-appreciate og laing tao, mga sexy, lamig paa, batanon, mga anak, bakak, kaya na. Maka-appreciate yun na siya. May magdaotag mata. Exactly. Normal yun na nga ang tao, ma-attract yun na. Now, ang asa man ang sayop na din diya, kung naningkamot siya, nga iyag itong apason ng bae, iyatong gikuan, ana, iyag yung gusto to uyabong, kana mo isayop na. Pero kana mo, lingi ka, mo tanaw ka, lami kihamis kayo. Normal yun na sa mga laki. Even, bisan pagka mo mga babae, maminyo mo, di man automatic nga kung na mo'y relasyon, di na mo kabalo mo appreciate, magyapon. Now, timani kung lalaki kumugimok galing ng ikaduang ulo. Agay, murag lami man gyud brother, di ba? Lahi gyud ta, di ba? Ta siyempre nakaimintin ang asawa pag tanong mo sa pikas murag murag bag-o sa pananaw. Ana ba, di ba? Murag lamion gyud oh. Pero tinuod yun na. Kamuta galing, taguman og buto. Ay sos, maurag yan na bidli ah. Karon di ka mo mag-brain sa ako nga masakito og kasing-kasing. Okay. Dali na lang ko mahigugma. Ay. Ang kuan mo kung ako ba normal ba ka ba kay Diba kay anak? sa kasimana murag katulong ko man ay Magustuhan, normal. Trabaho nga. Ayay, nga mion san. O pero wala yun ko rin nag effort Bay. nga. Kana lang. Promise, normal Ano gina ba? brother. Normal gina. Bisag asa ka padulong, na ginang attraction. It's baro mo na mo man kun imong sa imong kaugalingon ba nga how to control yourself. Na naman gid na say uy gwapa kay na magitay mga usay office mate nga agagay bata-bata. Sa mison. Tapos kung ato pang istoryan mo, sakay pa gid sa mga istorya agagay. Dali may ana ba tama gina ba kamuta galing na paguman wan dayon. Or say sometimes imong i-divert imong kaugalingon. That's why mo yung kag into sports. Kaysa mamay ka, sagdi na lang na imong bana nga matag hapon or matag Tuesday or TTH mag-basketball, balag mo uli og singot. Or kaysa magyoyo kang imong bana kay ang hilig sige tan-aw mag-movie marathon og Netflix. So may na lang na kaysa maadto sa gubo-hubo. So depende na. Kanang imo if you're asking me if it's normal, it's normal. Normal gina, brother. Lucky ko ta. Ang problema diag pagtanong sa bae ganahan ka, pagtanong sa laki ganahan po ka patay. Di lang yun mo give in sa kuan ba. Takaron ba na may internet. Kaso gyud gusto nimo nga murag mugimok gyud pwede magkatanong sa mga video. Pack up, hawak kamay dayon, hawak kamay. Woman, wala naman po brother, mabidli na saan nga. Para kay anak brother. Na. Pilay na kay bae na kay laki. Isa pa akong anak. Pilay edad pa na. Kuan pa. Bata. Bae laki. Lucky. Laki. Okay. Buhati pa, isa pa. Ang problema daw kapag makita na bitaw ka ba na ibabae ni mo anak bay agay samot mausab na gid imong prinsipyos kinabuhi. Masabtan naman nimo. Pero imo, tingnan mo na imong asawa, ngano imong asawa na okay pa ba? Malipayon pa ba yung pagdamdam medyo dili na. Ang among dampa wala performance level gyapon. Ay. Kalami bagyapon. Oh, pero dili lagi kana akong nakunan ba kay nanang natay makita bitaw nga kanang asin nga Normal na. paka brother. kay ba. Mao gali, normal gina brother. Normal gina, ginaignan ginawa ko mamadaan nga kanang si Papa. Rico rin ako noon nagkumatay ako katong ipatuwad ba. Normal brother tao, meaning to say you're a human being. You're a normal human being mo na ipasabot. Normal ka brother. No. Mo galing usay kay mag-worry ko sa akong anak brother. Unsa kay daggoy ani nga akong itarok. Ay. Imagine nagpinalami ng imagine nagilama. Kay mas mag-worry na noon ko nga for example na ko'y kailan ako'y anak na lalaki tapos minsan nga wa say crush wa say nagustuhan mas mag-worry na noon ko halak ka di man na normal oy. Ang lalaki ma-attract yung nagbabae. Muna ko na kay igsuon nga lalaki nga medyo na sa mga saktong edad 30 40 tadi pagyapon mag-mention abot og nabay nagustuhan og ana na alam ka na nakins. Di na normal.
So kanang imo brother, normal na, promise. Very normal. Nagpamatuod that you are 101% human being. Ba. Okay? Thank you, Berna. Thank you, bud. Bye-bye. Sa tanan mga babae or sa mga lalaki diha, like for example, ibang mga babae nga sobra ka selos kay naimubog shorts tapos nilingi ang iyang uyab. Laparuhan din eh. Ikaw ha, nagtutok yung ka dito ha? Normal man gud na. Walay naburo sa tutok. Mas ma-appreciate pa na ako ng ubang couple nga biyo nara si Kwambio. Gwapa kay Bibo, gwapa gini. Uy, ano ba? Sabay mong bahan ako kisay crush. Tiyaram na ko to, ang appreciation naman na diha. Being together, di man na puro ra attraction. Being together is magkasinabot mo, okay mo duha, o yung mo duha, na yan, ay being attracted to other people is just part. Pero dili man na whole relationship puro ra ni attraction. Na may ibang mga bayda, galamit tan-awon, pero pag istorya, Jesus, purigaba. So, sagdi ko na ikon. It's normal. Meaning to say, tao ka, normal ka nga maatra ka sa kuan. Normal gina mag-imagine ka ni lamian ng bayhanan, no? So sa kusyon ng ipa. Abot maging puso na ni fluorescent ba? Normal na, normal, promise. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Nagbabalik po ang inyong ayaan, Tita B, in the place to be. Guwapa ko diri, ligwata ko B. (0995-335-2093). O, sige, tawag na mga igala. Tita B, ang best friend sa akong uyab, nitapad sa akong tulog nga wala ko kabantay. O, nitapad naman di ay. Hello? Hello, may hapon Tita B. Nganong dito lugar siya sa kwarto ninyo? Oh, usually Tita B, yung na siya laag dito sa Igauban sila sa uyab. So, sa lugar, pag bata nimo, nasa sa imong abay. Usay Tita B, yung na siya dito sa boarding at isag wala kong uyab ito kay. Magkuan-kuan sila sa ilang project. Tapos, one time natulog ko, natingalan ko pagmata na ako, nana siya. Ikaw, wala kay tumungog tinguha. Wala Tita B. So sa may problema na to karon. Saka lagot ang badang uyab siya Tita B, kaya nga ako nang sige siya ato rito. Di siya may badlong sa iyang amiga. Magaling nga. Kaya wa man kay sa kinsa man ka para mga saba tay mo ha, friendly raman pud ka, wa magi kay tumungog tinguha. Sino nimo siya nga ina na siya nga dili mo ni ako, wala mo problema na man ko diri. Or sirti na lang ko tinuod, giganahan po ka siguro po. Medyo Tita B. Mo. Wala ni mga lalaki yun. Bisa kung saan na to mga igala nga. Bisa kung saan ako pagpa-beautify sa inyong mga image, mga laki ba? Na kunwari, dili mo mga manyakon. Kunwari, dili mo... Sa mga aning mga sitwasyon yun, lalaki, dili mag-yun problema ang... Di gina problema basta ang lalaki mo ginan siya perminti. Pero sa mo kung ang babae gin mo siya na, wag yun tayo mabuhat diya. So na inaitabo na sa inyo ng bayhana. Kapit. So minto siya ni atempo ka. Oh, Tita B. Ayun.
So, dili sala sa bae. Ibutan na to kang babae na po'y tumong tinguha sa imo ha. Tapos ikaw po din, nisakay po ka sa iyang tumungog tinguha. Nga mo na problema na to ron. Ang problema ni mo karon ikaw, kung asa bagyod, unsa ni mo pagpugong kaniya. So, dili pantalya ra ng kunwari na problema kay nasuko imong uyab. Kay kung ikaw mismo, di yung gaganahan, di pag-aksyon palag dool, di hawa na. Kaya na ni may muyab nga ayaw gani siya boy badlo nga ayaw man kay wala man ko'y right ana kay kamo may amiga. Kay ano na nimo ang manok itsanog tahop toka yun na. Makantsawan sa tagagbayot nga kunana diyan nagdikit-dikit na ni abay na wa pagikan lang hilabot atchas. So kung tinud-anay gyud na nga nagproblema ka kay galagot imong uyab so inay mong uyab nga ikaw mo'y musultian na yun na ipani din para klaro ta. Problema karon ikaw kung makapugong basag ka. Ambot na ano dito ba? Mao na ron. Lamion pong bayhana. Thank you. Agay, mao na ang problema. So naragi na sa imong mga kamot ang tubag ani. Ang susi sa imong andalan sa nindot nga kinabuhi. Nakadepende sa imong mga desisyon sa kinabuhi. So kung magpadala ka sa temptasyon, pila ba edad nimo galing? 25 itabi. Sabagay, bata pa. Pila na mo katoy si Moyab? 2 years din. 2 years. So kung magsigi ka na di ang babae, nagi posible may tabo nga mahitabo gyud ang dili angay mahitabo. Nakabalo kay. Ayan. So, naging possibility, kay ikaw mismo, medyo kaka-attract naman sang ka. So, nakasalalay na si mo mga kamot, brother. Nara sa mo, ha. Kung magpatintal ka, what a choice. Okay? Okay, salamat ito nga. Muna yung gingon sa inyo mga babae, mga lalaki, magpakalalaki, yun ha. Munang kamo, always prevention is better than cure. For example, nakay-uyab, tapos nakay-amiga po nga chicks kayo, tapos, for example, ibutan nimo boardmate nimo ng imong amiga nimo, tapos imong uyab ga bisita. Dili pod sa ingon mga dudahan nimo diretso imong amiga, pero mas may ginang na-prevention. Kung pwede nga mapalayo, ipalayo gadyon. Tawat pagbisita sa imong uyab sa iya ha, tapos ang imo pong amiga nga boardmate, mubo po kay shorts. Agay. Takita igot-igot sa agagay, Marilo. Medyo lami-lamion po, agay. Di wala na, matingala ka na lang, bisag wa pa ka diha. Ang imong uyab sa'yo, kiniabot yung boarding, okay ra ko lang ganara ko din wa pa mo ko niabot, sige lang, okay ra. Wa na dito, imong boardmate na dayan tumungog tinguha. Mo nang ingon nga more na ron. The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pas kayong oras, alas 2:45 na. Bago lang ko nag-adlib mga igala. Tita Biatagi gud ni og tambag akong mama kay dili mahilon na og panglimpyo sukad pag yun ni siya taon na Tita Bi. Wala gyud sila in buhat sagdi na ninyo na Mamagod na iyang happiness, mana na iyang exercise. Kay kuy paundang nimo na sa siyang gabuhato na mo na na.
Tita B, good PM di sa inyo tanan. Kinibit akong bana, tita na ay kabit. Tapos napadyod sila ni Gosyo. Laka. Masuporta man siya sa amo pero kulang pa jud palabi man niya iyang kabit. Wag kayo mabuhat na. There's no sa dana ilangan na bitong support. Wala may ingon gyud nga sakto ra na. Labi naglagot kay ka. Gusto gini mo nga dili hatag na sa kutanan. Ako sa imo lang ga, sakit magin na sa buhaton pero kuan na lang na imong kuan lang ga kanang dawaton nimo kamaturan nga mo nay napadulungan sa imong relasyon, ipadayon ang imong self. Ipadayon ang imong kinabuhi, mag-move on na lang yun. Shout out na tabi, mintas napay oras. Shout out ko dito tabi, taga Tinaw, Agusan, sa Bacongues family. Hello sa intanan diya. Shout out ko sa SSR Printing Press diya sa Lapasan, naglanog-lanog. Si Lingling, Juvie, Inday, Joans, GR, Bobot, gikan kay Jajam. Shoutout ko diya sa alters nila Dondon, Doydoy ug sa akong papa, Emmy. And sa Hamis family, Tihano family ug Kanyas family from Jonaline Hamis. Shoutout sa tanang Nadia sa opisina sa Pueblo de Oro. Musta mo diya? Hello ko diya ni Mamueng o sa mga gwapa diha. Maayong pagpaminaw ninyo diha. See you on your Christmas party. Good afternoon, Tita B. Pa-shoutout ko nila William Abakita, Bayoneri Yakapin og sa taga Chicks and Bus nga si Angel. Regards ko, thanks Tita B. Happy birthday sa imong kamagulangan. Dili middle child, si River Jan. Hello po de ko sa tanan mga taga-kuan. Mang Inasal nga Centrio Mall, Ayala. So pirmiro pagpalit na mo lingkod di waman sila naman di wala po lugar. Takadugayan hanton nga ang isa bro sing nagtulo-tulo ng kadugayan hanton na nawag siya sa kitchen. Naglalis pa sila kung ako ba daw si kuan Tita B. So nisulod siya na, sir, ikaw si Tita B, niingon po ko nga dilo ay kapangit ato. Hello sa intanan diya ha, mabuhay mo mga staff diya sa Mang Inasal Centrio. Tita B, grade lang ko sa kumbana na nakaroon sa Lumbia, Westgate. Nagtrabaho sa tindahan ni Sir Lampa. Salamat sa pagpaminaw. Hello, shout out diyan sa second floor sa First Valley Bank. Oy, hello sa intanan mga taga First Valley Bank. Kumusta man diha? Dagan ba nag-loan na po? Kadolan December, dagay mag-loan. Mga teachers, kurot ang kuan 13-month pay, 14-month pay. Bosa, loan na. Shout out ko ni mo Tita Bido kay kamubalik. Love you. Sino ko ni padulong? Siyempre, natin mga commercial. Samantahong ko. Tita B, shoutout ko diri sa Asia Brewery kan Jonix the Boy. Jonix the Boy. Pa-shoutout me sa Balcord sa family, Aureo family, Oliver family, Pangana family, gikan ni Dodax. Sa may Upper Solana Hasaan. Shout out daw sa tanan mga taxi drivers. Labi na ni Lito Inglisero, Charmos. Hello sa tanan diha ha. And speaking of Lito Inglisero, si Lito daw, busy po ni si Lito da. Mintras, basin daw sa inyo mga Christmas party, magpasadsad mo. I-PM na ninyo si Lito Inglisero, taxi driver sa Facebook.
And speaking of Lito, sa November 20, naa siya sa Bonbon, Sagay, Camiguin. Sa November 24, nasa sa Patrocinio, Claveria, Misamis Oriental. O sa November 27, nasa sa Sayawan, Ipasugong, Bukidnon. Kulang pa daw ni kulang pa. Dugang na daw mo. Dugang pa. Kung magpasadsad yan ni Lito, o PM lang mo sa Lito Inglesero taxi driver. Alam ka na nakin. Kang Omar Rayos. Si Omar Rayos. Shoutout mi diri sa Jesro Commercial kang Ate Sally Atiliano, Neljen Abaday og Jory Ligaspi og sa 258 sa Kugon sa second floor sa Cosmetics. Sa akong sisi nga si Esme Almira Bahian. Tita B, salamat kaayo. Why sa pa yan? Isampay ang anging sampay. Ang igala ha? Bukas, Birnis na pala, no? Tapos ugma na idakong concert may tabo diya sa may kuan. Pilaes Sports Center. I belong to the zoo. O ang Midnasty. Grabe, no? Na sila tomorrow. Bosa. Sakay na. Dagan salamat sa mga masunod na si Boy Negro. Napay mga paapas. Shout out sa tanan mga taga co-op employee nga naglanog-lanog karon MOR na minaw sila Dodong Pakito, Allen Rodrod, Mac, Baha, Uzare samtang nag-shot. Yan ka na kang Alnats. Salamat ninyo na. Ay, kadagan na ni naglunop na. Ay, kung namoy mga Instagram ha, i-add ko Instagram Bernie Bitok 2. Subscribe sa YouTube channel nga Bitok Bitok University o pag-follow sa Facebook fan page nga Bitok Bitok University. Mora to siya, ha? Salamat daan. I love you all.